Okay lang. Kumusta? Uy, hello. Big boy. Uy. Si Karen naman ay mga anak pa lang. Mag 1 year na sa ano? Oo, ngayon 17. Oo. Oh, si kung ano Si dahil Karen. Karen. Oo, buntis Malapit eh. ka din. Oo. Pareho kayo. April ka mga anak. Ah, magsunod lang din kayo. Sunod din sila. Jack. Ala, laki ng baby boy. May sipon, kaya maraming kulangot. Hello, oy, nag-smile. Ano siya, te? Palangiti. Mm. Hindi mo naman kasi nilalabas. Dako siya kay kuanwan ka na Amerikano man. Ano ang tatay? Oh. Puti ang tatay. Oh. Nag-usap sila sa Ay. Ha? Tagalog ay English. Tatay niya English, ako Bisaya. Ah, Karen, Bisaya din. Ito ah, Tagalog. Sila yung ah, asawa niya. Tagalog Bisaya. siya. Oo, Bisaya. Bisaya ang asawa niya, te. Ah, Oo, ito ang Tagalog. Ah. Ano yung Panggala to? itong Tagalog. Bisaya. Ito. Oh, Bisaya. Tudloan lang Bisaya pod. Kay mag-English mo na sila dire. Oo, madali. Makatulong sila. Oh. Mula ka na sad na. Dili pa, te. Ah. Bukat yung lawa. Practice lang, baby. Nakit-kit na. Hilig magkit-kit. Hmm. Tada! Hey, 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 hey. Si Jack kay na mag-start og laka pero di ka pa kasaligan. Oo. Ah. Nag-start pa man. Hala, nagagmay na lagi nilang kuan diri, nangahali na di ay. Ay, nag-clearance. Daghan man to diri. Ay, ila siguro. Ang pang sale man gud oh. 25. Ambot lang. Nawala ang mga kuanti katong pangdag. Ay, kuan pang winter nila, no? Siguro. Oo. Ano? Ay, ilan ka pa nagtakatayo ay. Oo, magandang lakad-lakad. Ubos na. Oo. Jump! Bro! Katilaw nagsyagit. Na, bro! Agad! Brad! Bumitin na rin pero kasi pa sa baywang. Kaya nga, kasi ano siya, titit, ito malaki na siyan. Ansa. Etong pants, mas maano siya, hindi siya mahaba, pero kasya pa rin. Oo, Kasi oo. pitit siya. Oo. Ito, lahat kahit mahaba na. Filipino man. Majas. Oo, majas. Ay, bango na oh. Majas man. Bahin man yang nang bahin. Oh, daddy. Daddy. Oh. Oh, wak ka na. Oh, bibi. Oo. Bibi, migo. Migo na. Oh, migo. Saya po. Agay nagkatawa. Matumba na ha. Mulakaw siya, gusto siya mulakaw.